Himuanan og pagputo sa sitio Judas Belt sa barangay Babag, Dakbayan sa Lapu-Lapu na sunog. Upat ang kumpirmadong patay samtang 509 ang naangol sa maong pag-ulbo. Ano ang detalye sa live report ni Luan Merondina. May! Lan aniya kita karon sa Purok Judas Belt, Barangay Babag, Lapu-Lapu City, diin nahitabo ang pag-ulbo sa usa ka pahimuanan og pabuto pasado alauna kaganihang hapon. Baguhay lang nahuman ang cooling ug overhauling sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Fire District. Sa pagkakaron lan aniya na ang mga sakop sa SOCO kon scene of the crime operatives aron sa pagsusi sa dapit na hitabuan. Sa pagkakaroon anaa pa karon dinhi ang mga patayng lawas sa mga nakalas nga giila nga sila si Chito Berdin, Gwendolyn Berdin Lucero, Christian Monsanto ug RJ Escobia. Sa pagkakaroon wala pa nato makuha ang kompletong detalye niining maong mga nakalas, lakip na ang ilahang mga edad. Ang naasoing pahimuanan og pabuto gikatahong lisensyado ug ubos sa pangan nga rambulit. Samtang gidana karon sa tambalanan ang 5 ngadto sa 6 ka mga individual nga nahiagom og 3rd degree burn. Giila ang mga nasamdan nga sila si Julito Inok, 23 anyos, Jay Razonable, 20 anyos, Juana Berdin, 37 anyos, ug Rainier Berdin, 7 anyos. Sa pagkaron padayon pa usab nga gisubay sa taga CSWD ug sa mga sakop sa DRRMO ang tanang mga tertiary hospitals dinhi sa Metro Cebu aron sa pagsuta sa mga pangan sa uban pang posibleng mga nangaangol. Ang maong pahimuanan ug pabutulan duol ra usab kaayo sa mga panimay dinhi hinungdan nga dihang miulbo ang maong pahimuanan ug pabuto nasunog usab ang tulo ka mga panimay sa dapit. Sa pakaronlan, giatiman na sa mga sakop sa CSWD ug sa taga DRRMO ang mga apektadong pamilya. Padayon pa usab nga gisubay sa kabumberuhan ang posibleng hinungdan sa sunog. Ug so far lan mao kana ang latest gikan dinhi sa Barangay Babag. Lan? Okay, daghang salamat Luan Merondina.